Dali, sir. Unsa babasura? Unsa man digihimo din ninyo karon sir, murag gibasura man ninyo ang pulong sa Dios. Dili ko mo kuan sina kanang ako karon nakitang tanan dre nakaila nga danay Ginoo. Ni alam mi Giyon sa man mo pagkabalo sir nga nakaila ka Ginoo. Kani wala mo dire aron lamang sa pag Sir. Tubagalan ko sir. Giyon sa man mo pagkabalo nga kaila ka Ginoo. Ako'y mangutana nimo kay siyempre nagwali-wali gud mo, di ba? So ang pangutana, giunsa nimo pagkabalo nga nakaila ka Ginoo? Sir, unsa na sila nga pundok, sir? Unsa nga pundok? Dili ko Para madunggan ka ba? Madunggan ka. wait lang. Ang kani mo kuno? Naadto mi dire karon dili lamang sa pagsama niya ani kanang maglalis sa pulong sa Ginoo. Yami karon kay kitang tanan fisherman Wala man ta naglalis. Nagunahon na kay nga maglalis ta. Ay binuang man na imuhaming. Di ba usa sa napulo ka sugo nga thou shalt not bear false witness against thy neighbor, di ba? Kung imoy mo butang-butangan nga makaglalis minimo ay dili pwede na. Sa imoy man gibutang-butangan ba impierno ka na. wait lang. Niami karon aron lang sa pag magpaila sa paghinulsol kanang ipahibalos tanan sama sa sa nitabo sa panahon ni Noe. Unsa man po imong otoridad nga magwali ka mahitungod ana? Sir, unsay concern kanang papasabtan? Sir. Ay birahon. Sir, hunahunaan nagsakto ba kanang gibuhat ninyo? Maay kay mo tawag sa Shalom, dili man na Shalom kagubot ang kanyang gibuhat dire. Nga naman kay naay pagtuo ang mga tao nga naa dinhi pagtuman ani-ani mo magwali-wali mo pagtuo nga dili pagtuo ni mga tawhanan na dire. Ayan. Delikado. So mo lagi na mo na lisod kana bitong kwanta kana bitong kanang maayo lang ta magwali adto mga taong inosente. Daghan kay Katoliko namiya sa pagtuong Katoliko tungod anang mga tawhana. Daghan na kaayo mga batan-on nga di na mo respeto sa ilang mga ginikanan tungod anang mga tawhana. Luoy, mo na di ta pailad.